Ay nga hapon mga boss mga mao ni ang lugar nga sa babaw sa among balay. Mao ni ang ginatawag diri nga Pista Verde, Saksak Konsolasyon. Nindot kay views mga boss mga ma'am. Mao ni ang view basta padong nangit-ngit gibi. Kapag ng pikas lugar karang bukira mao nay sa may talamba na yan nakita tanang lugar nga peaceful nindot sige puy-an diri mga boss mga ma'am sabi na gabi porting bugnawa diri noon din ang aircon diri mga boss mga ma'am nindot kay diri yun peaceful ya kanang problema nimo mani ka mulaag ra ka diri muwag tangge tungod sa kanindot sa lugar basta gabi samot nag sunrise nindot jud kay diri daghan mag jogging mag walking mga taga diri ra sa pero lisod sa gyud kay ni diri sudlan basta di jud ka taga diri stricto mong ang gwardiya diri pero kanindot jud kay lugar isag kamahayan ang pagpadung sa babaw mayong hapon may